Ay, wait, sabi ako. Hello. Hello. Sige, mag-unboxing. Mag-unbox me sa album, Album ni Minyo. Okay. Wow, my God. Nasa Unahon na to ang poster. poster. Ano na siya sa Birahan. Daghan siya. So, Isa lang. Guys, Dam, no, bitin pa. dili kanila sa mag-video. Okay lang. Kagahi ba ano? Hello? Parihara tamis. Parihata. Oh my God. Hindi mo tabunan. Nice. Imo ni pa album, ay imo ni ipapuan ni portrait ni. Wala lang. Kung saan na lang ni Ipang-ana lang. Inano Pang-dapat lang. Isayong mo siya kung ano. Oo. Wag mo ko ikuan di ay nini. Madam. Ipa-frame? Oh. Kanon sana. May butang sa kuan. Kanon sana. Nanay ni Agianan. Oo. Butang sa kwarto. Yeah, ang mga posters nito yun. Ano lang, logo. Kanay, okay na gid. Sige, open tayo. Kung naanaon ni Sige. Kailangan ko sa color nga. Puro siya nakuha ni ang animis no? Iya ang box. Ito, ito po kahit. Abi gani pud na kung nipis ra man dai siya. Nga, pati manggingon ko ba nga Oo, makita sa makita. sulod. Gilok-gilok din. Ano siya kuan? Unsa ako ano mas kanina? Kaya ikaw. Mo na siya ang Kay later na lang ni kanilang sa. So unsa wala. mo? Ala, ang lantik. Ang Ano, lantik. lenti. Change. Tulog yun siya, miss. Four Four sa pa. picture. Next is You gone. ID. ID. Pagbilaw siya niya. pero wala lang siya. Ay, mo na yung signs. Wala video ko niya, wala di ay ni Wala ni mo yung record. Ikaw pila na tanya ko niya. Di mo kay record pa. Ay, nato Wala yun siya, na Sandy. cute na. Ay, wala na siya. Ni ano na lang na siya sa. So, ang katong gusto mo. YouTube. Ah, Wala, sige, cute go. niya. Kani, mo di yung mini. Saan ni gani, miss? Mini ka nang ipabarong lang mo. Muna ka tong ID card, miss, no? Oo. Kabuha ko ni Mini. Mo man ni katong, alam mo niya ang katong Star. nga naghubo siya, miss, no? Ang imo CD, ay, Yan, mo yan. ni CD. Wala na kapay CD. Mo niya siya ang photocard. Ano? Ay, mo ni. Wala pa niya. Wala ka sa. Pinasil mo na. Sige, ito. Sige, talikod pa dyan. Ah! Wow, kagwapo. Ang kabuha. Ah. Apa isa? Wow. Mas kanan ka na. naka-glass. Na parang iyang kang kuan. Ang iyang album ni Miss ng chocolates. Hindi lang CD. CD. Ito sa puon. Kani jud ang nice. Oh. Nice ko. Ako kay miss na ako to ID card mo. Na ano siya. Gan ko yun. Muna akong ganahan. Huwag yun akong giapas. Then, ang album. Ay, amo ni album. Photobook there. Lumabas siya, mapuntaan niyo yung album. Hello, ko nice. Mga
Ano miss? Ha? Mga pila sa mga ano. Amot, kalimot mo ko. Pero ang usahay mo, matter maguna sa shipping fee. Cute. Ano ka nice niya. Pero wala man siya ko ano ka nang... Sino pangito? Wala siya ko ang dam no ka na bang siya ang... Magubo? Ano siya ganito? Dam siya ang... Abs? So, wala akong ginahan. Kasi magipag Di ba, album man to siya no, ay kanang, kato bang iya ang song ba katong, ano sa ganito, iya ang, to katong gitanaw, Asa man ito? katong nag-react ganito tamis, katong Oh. na si Abs, di ba maumani nga album is Oh. no? Ay, mo gipangita yung abs. Dili, kana wala, wala siya picture ngayon to no, Ah, basig na ano Di na. na, di na. kakit niya. Ang ganaan ako ninyo yung ba gamay kayo. Ako Haka na nang mo mura kaning ba album is kato yung gunting-gunting. Oo, mauna ang mga tao Oo, nga nag-react. react. Ganun yung gigunting Kay dam. iya i-decorate Ganahan man. nga part. Murag daw. design Ah. ba. So yang gigisi. Huwag ko siya gamitin gunting. Oo. Gilaksi ka na din na diretsyo. Chaotic super. Sinabi nito ni Kuan Miss nun na ka na, pwede ka na mapalit na ang kanang mga gigisi-gisi Oo. ninyo. Bagaan din. Baga, no, daghan lagi siya. Murag mo ba ito niyang gingon nga murag concept niya nga murag alien ba ito? Mo ba ito ni? Nauna, astronaut. Ako astronaut na niya. So yung pag yun, tapos kayo murag pang racing. Return. Anong huta man ni siya, miss? Mo man ang iyahang kuan katong rapper siya. Ah, murag iyang- underground rapper man na siya. Ah, marag yung name ka nang... Oo. Wala gits ano? Hindi siya ano. Kani ay Wala siya rin. Loko ko siya. Ano sana. Sinuotan. Nice bitaw yung mga sinuutan mo. Marag ka nang formal ba dyan ka? Formal kaayo. Ano siya Christian daw. Ang ganahan ko doon siya. Gwapo siya mag-aglas-aglas din mo. Cute. Murag ang kani sila tanan, Nakay. murag guba man ni sila mata. Ang Sila kanang tanan. Diyos. Wala mo. Wala. Wala mo. Napit naman Wala. ako man. Wala, sir. Tanaw na lang ko sa YouTube. Basin og last page. Captain America. Ang ganahan siguro siya kung Marvel Heroes. No? Nagilan ko no black. Black. Ah, nice. What siya. Wala, wa nagyutsan. Awa, kani ang ba. cute kayo. Cute. Adam sa kape na. Papusil ka, Dal. Nashi ka ng times ng bad boy look siya, no? Napuy ka ng... Gwapo siya anak daw. Wala lagi siya katong hindi tan outside katong abogado ba pa rin siya yung wala man. Wala, sa... Wala may abs. Pero may paabis sa alibon. Pero so far kaniya akong ganahan ay kanya. Lenti card. Nice kayo. Natulo naman itong giingon sa kung kuan mismo. Daghan lagi siya. 4, no? 4 ka buok lang na? Mm. Hmm? Bro, 5 man sa pagdam. 1, 2, 3, 4, oh, 5 5. lagi. Oh. Pag-iap na ko ganina kay Five. 5. Pag-anak na ko sa Five. video. So far mo niya akong ganahan. Minute na. Yay. Pero wala gi Ang abs. lipstick card miss na kaya ito kuan miss na mag-usab-usab siya. Ah, Or same ratanan og murag kuan. lahi mo tingali. Kani po ay kay cute.
Kaya daghan na ito iyang ko ang photo card. Wala. Wala gyud. Asa to nitong ingon Miss Mahal, Miss kani Miss no duha Oh, Miss kani. katong lentikal. O kanipod. Ay kani kay marag na man jud siya yung sign no. Oh, ID. ID na lang yun. So, ID. Man na. So far mo man nice. Man na. Babente. Bye-bye. Blackpink niya ang sunod. Playing with fire. reactions. Oh. Okay. Mana? Man na. Kuya, yung sa nag-unboxing. Hoy. Putik eh. Puti ba? Some poster, kalendar. Poster. Kung ba rin? May sumpay ni kuan di ka na Ipa-frame i-frame mo ba na. no? Butang sa part teacher. Mao na yung murali siya ka ng, kanang F1 racer ba? Oh, mao ang iyahan kuan. Iyahan. Kanang Formula 1 ba? Oh. Pero ang iyahang tampla ng anak kay katong gatong astronaut na sayop man iyahang poster. Lahi na lang. Mas okay nice ba jud yan? nino kung may Okay ba, paabs Linda? Isa ninyo itong BTS, di ba? Pwede ra jud ikuan ba? Isa yung BTS ka? Yung exo ni. Pwede ra jud unsa ganina dang No, they can be XO. XO. Oh. i Coffee. Oh.